dwells in the praise of His people. Wherever you are, join us and let's fill your place, this place, with God's praises. Come on. Yours is the kingdom and the power and the glory forever is yours. Heaven and earth bow down in the wonder of your name. Heaven is open, death is broken, and the glory forever is yours. Nothing can overcome the power of your name. King of all kings, all the universe will see. Everlasting God, you are wonderful. You are wonderful. And the shout of the earth will be your praise. God, forever and the light unto all will be your wonderful name. For the glory, Lord, is yours. God, forever all the glory, Lord, is yours. Yours is the kingdom and the power and the glory forever is yours. Heaven and earth bow down to the wonder of your name. Heaven is open, death is broken, and the glory forever is yours. Nothing can overcome the power of your name. King of all kings, all the universe will see. Everlasting God, you are wonderful. You are wonderful. And the shout of the earth will be your praise. God, forever and the light unto all will be your wonderful name. For the glory, Lord, is yours. God, forever all the glory, Lord, is yours. And the shout of the earth will be your praise. God, forever and the light unto all will be your wonderful name. For the glory, Lord, is yours. God, forever all the glory, Lord, is yours. King of all kings, all the universe will see. Everlasting God, you are wonderful. You are wonderful. King of all kings, all the universe will see. Everlasting God, you are wonderful. You are wonderful. And the shout of the earth will be your praise. God, forever and the light unto all will be your wonderful name. For the glory, Lord, is yours. God, forever all the glory, Lord, is yours. And the shout of the earth will be your praise. God, forever and the light unto all will be your wonderful name. For the glory, Lord, is yours. God, forever all the glory, Lord, is yours.
said a lamb was slain, will reign forevermore. His hands once bound, now save. Our God will never fail. He is Lord, He is Lord, sings my soul. He is Lord, and He lives, yes, He lives. I'm alive 'cause Jesus lives. 'Tis at the cross of Christ where earth and heaven meet, where sin is overcome. To God the victory. He is Lord, He is Lord, sings my soul. He is Lord,
fears, our struggles, our disappointments, and everything that is happening in our nation. We don't know what the future holds, but we have faith and we trust in your power, O God. We have the peace that surpasses all understanding because you reign all over us. You reign in our lives. You reign all over our nations. So we praise you and we worship you for you alone deserve all the glory, all the honor, and the adoration. In Jesus' name we pray. And everybody say, Amen and Amen. Praise you. Welcome sa tanan, welcome sa GCAF Online. If namoy Biblia, palihog ko og abri og ipakli ninyo padulong sa Mateo 16, versikulo 24, taman 28. Ug sa iyang mga tinun-an, misulti si Jesus nga nag-ingon, kung adunay buot mosunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpasan sa iyang krus ug magsunod kanako. Kay bisan kinsa nga buot magapatunhay sa iyang kinabuhi, mawagtang hinuon siya niini. Ug bisan kinsa nga magawagtang sa iyang kinabuhi, tungod kanako, makaplag siya niini. Kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan nga pagapildihan siya iyahang kinabuhi. O unsa may ikahatag sa tao nga arang ikabawi niya sa iyahang kinabuhi. Kay uban sa kahimayaan sa iyang amahan, muanhi ang anak sa tao. Uban sa iyang mga manulunda. Ug unya, pagabalusan niya ang matag-usa sa tumbas sa iyang mga binuhatan. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga sa mga nangabarog karon dinhi, adunay pila ka buok nga dili pa una makatilaw sa kamatayon, hangtod nga makita nila ang anak sa tao sa iyahang pag-abot diha sa iyahang gingharian. Magampo kita. Ginoo, salamat Lord na ikaw ang amo ang hope, ikaw ang amo ang peace ug joy sa among kasing-kasing maski unsa may gakahitabo sa among mga paligid. Nagampo kami Lord na tabangan nimo ang mga imong mga tao, imong mga anak ug maski Lord sa tanan, O Lord, tungod sa imong grasya, tungod sa imong higugma para sa tanan, nagampo kami na even kaning COVID na pandemic, O Lord, na ay mga wonderful things na ma-happen, Lord, na ay mga ubang tao na dinhi pa nilang nila, Lord, makita unsa ka kamaayo, unsa mas better, good Lord, na ang ilahang kinabuhi is-surrender sa imuha. Dinhi namo ma-realize, Lord, unsa ka ka-precious na walay bagay, walay anaa kanamo na mo worth sa imuha or mo replace sa imuha. Nagampo kami, Lord, sa tanan na nangangailangan po ani na mga panahon na ikaw ang maghatag sa provision, ikaw ang mag-provide. Right now, Lord, tabangi kami sa pagpaminaw sa imong pulong ug amo kaning dili kalimtan, kundi amo kaning itago sa among kasing-kasing, amo kaning permi dumduman ug tagay kami o pagtuo, O Lord,
na mabago ang among kinabuhi tungod sa imong pulong. We pray all this sa pangalan ni Jesus. Amen. Aduna na ba kamoy murag usa ka understanding or usa ka notion of an idea ba na murag nakasabot mo, murag na-gets ninyo, pero murag tungod sa inyong gibuhat dayon, nagpakita day na wala ninyo kayo na-gets. Ang ehemplo ani is, for example, nagabalak, gatanaw ni mo imong tiyan, o nakita ni mo na medyo dako na siya. So, gabalak ka karon na magbawas, mag-exercise ka. So, ang gibuhat dayon nimo is nag-sit-ups ka o nag-crunches. Mora. Unya, nag-expect dayon ka na pagkaugma na kay beach body. So, nakita nimo na pwede nimo makasabot ka na kailangan ka mag-exercise na. Na-gets nimo na in order na makapapaniwang ka, makapabawas ka, is kailangan ka mag-exercise. Pero tungod sa imuhang gibuhat, nagpakita na wala nimo gyud na sabtan how your body works. Tungod kay ang atong lawas, gidesign man na unsa ang ato ang gikaon, ug unsa ang ato ang how we live our life. Danha nato ta or ang determine mostly in most cases na dako ta or gamay ta. So kana siya is usara na sa kaehemplo, daghan pa, pero usara sa kaehemplo na ang tao pwede siya na naa siya idea sa usa ka bagay, sa usa ka idea, sa usa ka something, no? Na pero abi niya nasabtan niya, but sa iyang pagbuhat dayon, so unsa iyang gi-result sa iyang gibuhat tungod sa iyang nasabtan, nagapakita na dili diay siya nakasabot. So, if dumduman nato ang mensahe ni Pastor Marvin Joe last Sunday, niingon, di ba, nakasab-an ni Jesus si Pedro. Nakasab-an ni Jesus si Pedro tungod kay si Pedro wala niya nag-gets, wala siya kasabot sa unsay ginaingon ni Jesucristo, unya iya na nung ginababagan si Jesus sa iyang misyon. So, nakasab-an siya, gitawag siya ni Jesus og Satanas. No, grabe ang kasama, no? No, so, tanawon mo sa versikulo 21. Tanawon niyo, no? Versikulo 21, niingon diha, no, na from that time, si Jesus, nagsugod siya og eksplikar. Gisugod niya og gipakita, ginatudluan ang iyang mga disipulo og importante kay ni na kailangan siya muadto sa Jerusalem. Kailangan. He must go. Unya, pag-adto niya sa Jerusalem, kailangan siya, pag-abot niya dito, na muagi siya og suffering. Na mo-suffer siya. Part sa plano sa Ginoo ni para sa Mesaya. O sa diha, mo-suffer siya sa buhaton sa mga tao dito sa iyaha, patyon dayon siya. Pero, on the third day, mabanhaw siya gikan sa kamatayan. So, naminaw sila sa unsay gisulti ni Jesus. Naminaw sila na kailangan muadto si Jesus sa Jerusalem. Og didto mo-suffer siya, og didto patyon siya. Nadunggan nila og nagets nila na agoy,
luoy ka dito, Jesus. Nag-gets nila na horrible kayo ang buhaton sa tao sa dito na mapatyon sa dito. Nag-gets nila. Pero sa ilang resulta na action, nagpakita na wala nila nasabtan si Jesus. Ganun makaingon man ta. Tanawa ang versikulo 22. Ingon ang response ni Peter unsay gibuhat niya. Pag nadunggan niya na murag nihang si Pedro, uy, hala, patyon ka dito. Ay no lang adto dito, Jesus. Ayaw kay dili na mao dapat ang buhaton sa usa ka Mesaya. Savior ka, di ba? Kung mamatay ka, kung patyon ka nila, unsaon man na lang nimo og save sa amua. Hari man ka. Ikaw man ang living God. Ikaw man ang Messiah, the promised one. Ikaw may mo save sa amua. So dapat dili ka mamatay. So dili gina pwede mahitabo sa imuha. Namati si Pedro sa unsay giingon ni Jesus, pero nagpakita na wala niya nasabtan. So, versikulo 23, unsay resulta? Gikasab-an ni Jesus si Pedro, ingnan niya, ikaw, Pedro, mura kag si Satanas. Nganong na-relate naman noon si Pedro kang Satanas? Tungod, kay nakita man ni Jesus na mo man na ang binuhatan ni Satanas. Kadumdum mo, sa katong gitintal ni Satanas si Jesus dito sa disyerto, unsa man ang usa sa pag-taktik, unsa may usa sa pag-atake ni Satanas kang Jesus. Gitintal ni Satanas si Jesus na, Jesus, di na ka kailangan moadto sa krus. Di na ka kailangan. Akong ihatag sa imo ni sila tanan. Igo na lang ka muluhod sa akong atubangan. Ako ning isurrender sa imo. Di na ko makig-away nimo. Akong ihatag. Di ba mo man na imong gusto? Mo man na imong misyon para i-save ang mga tao? Unsa man ang tubag ni Jesus? Iyang gipahawa si Satanas. Kay dili man na mao ang plano sa Ginoo. Dili man to mao ang how God works. So nakita nimo na pag ingon ni Pedro ni Jesus karon kang Pedro, mura kag si Satanas. Nahimo ka karon noon og usa ka stumbling block sa akoa na kung imo kong pugngan sa ako ang misyon, sa akong kailangan buhaton, kay mo kani ang plano sa Diyos. Dili ka na. Pwede. Nakita ni mo, no? Importante kay ni. Gibutang ni Jesus na pareho ang binuhatan o ginasulti o huna-huna ni Pedro sa tao sa paghuna-huna o binuhatan ni Satanas. Pareho lang. Unsa man ang huna-huna nila? Lahi man kaayo ang huna-huna sa Ginoo. Unsa may ingon sa Ginoo? Unsa man ang huna sa Ginoo? Ang pagpasaylo sa atong mga tanan sala. Kailangan muagi sa suffering. Kailangan mo suffer si Hesukristo og sa iyang kamatayan. Unsa may una-una sa tao ug kang Satanas? Ay, dapat pwede naman ka dili mo suffer. Pwede naman ka dili mamatay. Mabuhat ramang gyapon na siya. Di ba? Kaya ang huna-huna sa tao, ang natural na huna-huna sa tao is kani. Muginansya ta kung dili ka lugi. Ginansya ka sa kinabuhi kung wala kay giagi na kasakit. Victorious ka. Imuhang kinabuhi, you're a winner. Kung wala kay
pildi. Kung dili ka mapildi. So, para mudaog ka, dapat dili ka mapildi. O kung sa atong kinabuhi pa, dapat mo enjoy na to, o dapat atong live life to the fullest, kay kung mamatay ta, wala naman. Wala na may kaugmaon kung mamatay na ta. So, meaning, pag mamatay na ta, undang na tanan. So, that's how muna ang natural na hunahuna sa tao. So, in other words, ingani ba, Jesus, ganong kailangan pa man kamo suffer? Ganong kailangan pa man kamo agig kasakit kung di na kailangan? Kung pwede na malikayan. Ganong kailangan man ka magpalugi? Ganong kailangan man ka na i-allow ni mo kagulingon na patyon ka kung pwede man di ay naman ay kay gahom na dili ka mapatay. Ikaw man ang Son of the Living God. Naman sa imong tanan gahom. Ayaw na, kay mapildi man ka. Ipadaog nimo sila, mapildi ka. So, if mamatay ka, wala na, quits na ni. Nagsunod biya kami sa imuha, gibiyaan ba na namo tanan ang amo ang pamilya, ang among negosyo, ang amo ang hanap buhay, para lang musunod kanimo. So kung mamatay ka, patyon kanila, unsa na lang man kami. So, ang imong pamaagi, ang imong paghuna-huna, Jesus, dili man na mas maayo sa amo ang huna-huna, among diskarte. Kay baliktad man. So, nakita niyo mo no, maski ingon ang si Pablo, yang i-explain later na ingon siya ang sa mga sa mga natural na tao, ang kamatayan ni Jesus sa krus is isa ka perte kadakong binuang. Dili nila makuha. Kay mo man ni ang natural na nahuna. Diyos man ka, hari man ka, nasa imong tanang gahom, nganong niagi man ka og ingana. Murag, dili na mo magets. So, muna ang giingon ni Pedro, ni Jesus kang Pedro, na dili ingana ang pamaagi o ang paghuna-huna sa Ginoo. Baliktad. O makita nato dinhino na pakita ni Jesus sa tanan niya mga tinun-an, sa tanan namo magtuo sa iyaha, na baliktad ang iyahang values sa gina-value sa kalibutan o sa natural na tao. So ang niabot na karon sa atohang mensahe karong buntaga. O karon siya ato ni siyang ako part 1 o part 2. Ang part 1 is mo focus lang ta sa verse 25. Unsay kung naaman sa inyo ha. Ang title ani na message no, kung aduna may naay balak, naay desire na kung aduna may buot musunod kang Jesus. Unsa may pasabot ana karon sa imuhang kinabuhi. Unang-una, ang giingon karon ni Jesus, kung aduna may buot na mosunod kanako, iyang gisulti is kani, magsugod ka na sa bag-o na pagtinguha. Sa may ingon, sa versikulo 24, kung aduna may buot, musunod kanako, nagsugod ang usa ka tao, matagaan siya og bag-o na pagtinguha, bag-o na buot, na karon gusto na niya sundon si Jesus. Mahadawat kani nimo sa dihang imong pagtuo, pinaagi sa grasya sa Ginoo, nagtuo ka
kang Hesus bilang Diyos ug manluluwas. So ug sa dihang iha kang gisave, iha ka kang kitagaan ug bag-o na pagtinguha. Ug kaning bag-o na pagtinguha, mao kini karon ang desire na sundon na si Jesus, na musunod ka na kang Jesus, gikan pud kani sa iyahang grasya. Kay nag-ingon man sa Philippians 2, versikulo 13, kay diha sa sulod ninyo, ang Diyos mao ang nagapalihok sa inyong pagtinguha ug pagpaningkamot alang sa iyang kaugalingong kahimuot. Ang Ginoo ang naghatag sa imo og bag-o na pagtinguha. Ang Ginoo naghatag sa imuha sa abilidad na magpaningkamot ka na mosunod kaniya. So kung madunggan nimo ang iyahang tawag karon, come, follow me. Naay makita ninyo sa iyong kasing-kasing, naa karoy nagbunga na bag-ong pagtinguha. Mura kanig sama sa nag-walking ka sa mall, sa shopping mall, nagtanaw-tanaw ka sa bintana, nagtanaw ka unsa may nindot mga balak paliton, pero sa dihang naglakaw ka, nakasimhot ka sa usa ka pinakalami na pagkaon na imuhang paborito. And let's say for example, kani siya is ang humot sa usa ka roasted beef. Lami kay na litson baka niabot sa imuhang ilong na simhutan nimo ug sa diha naay na-realize nimo na naay ni sulod na desire, naay ni sulod na gutom namang di kay ko. Ug naa karoy na napukaw na appetite, naay napukaw karon na balak na gusto na ako ni kaunon, kailangan ako ni kaunon para ma-satisfy ko, para mabusog or ma-feel niya akong kagutom. So, gipangita nimo, imo nisulod ka o nibayad ka sa unsa imong kailangan bayaran para makaon nimo o ma-enjoy nimo ning lechon baka. Ug nakita nato na similar ka na sa unsay mahitabo sa usa ka kalag, sa usa ka tao na kung nakita niya, na-enkwentro niya ang gugma o grasya ni Hesukristo, na ay mapukaw sa iya na, kagutom kayo akong kalag para sa iyahang presensya. Uhaw kay ko o gutom kay ko sa iyahang pulong. Mura kag isang sanggol na muhilak og di mo unang og hilak hantod maka inom siya sa gatas. Mura ingon sa Salmo 34 versikulo 8, tilawi og tan-awa ninyo nga si Jehovah maayo kaayo. Ingon pa sa Salmo 73, versikulo 25, kinsa may ako sa langit, kung dili ikaw, ug walay bisan kinsa dinhi sa ibabaw sa yuta nga akong gikitanguha gawas kanimo. Mao kana ang naa na pagtinguha na mahatag sa Ginoo sa imuha sa dihang nagtuo ka sa iyaha. Dili kani siya strange, no? Masabtan ka nato ni
because tanan kita, tanan katawhan, na ay kani siyang basic driving force na kaning pagtinguha. Tanawa gali ang kinabuhi. Nganong ang tao, kugi man kayo. Mo trabaho, mangita og kwarta, magpaasenso sa iyahang kinabuhi, tungod man aning basic driving force, kaning pagtinguha. Diba? Atong papa og mama, wala ta dinhi kung wala sila nakakita sa isa't isa og nagkagusto sila sa isa't isa. Wala ta dinhi kung wala sila nagkamahalan sa isa't isa. Unya, kita dayon bunga sa ilahang gugma. Na ay sa una panahon, nakahuna-una ang tao, mas lami sigurong pagkaon, no, kung atong lutuon. So, ang ilahang pagtinguha na mas makakaon og lami, naka-invento sila og daghan kay na pamaagi na magluto, na magpreparar sa ilahang pagkaon. Naapo dining unta no na maka-adto po ta og lugar na wala pa nato na adtuan. So diha gikan aning pagtinguha, nang invento sila og mga sakyanan. Naggamit sila og mga tools. And so nakita nato, na tibuok nato, make up ang pagtinguha is usa sa motivational force, usa sa makapadrive sa atoa sa daghan kay na mga butang. Sama gyapon kaning pagtinguha na ihatag sa Ginoo sa tanan magtotoo. Maybe naay uban sa inyo dinhi niabot ang pagtinguha, ang pagkauhaw, ang pagkagutom para sa Dios, pinaagi sa grabe kadakong pangangailangan. Basin uban sa inyo diha naka-realize grabe day inyong need para kang Hesukristo tungod kay grabe ang nabuak ang inyong kasing-kasing sa konsensya sa inyong nabuhat, naka-realize mo, grabe man niya akong gibuhat, grabe na magiging ko ka makasasala, wala lang ko'y pag-asa sa akong mga tanan binuhatan, wala lang yung ko ani. Ug diha na yon napukaw ang pagtinguha na, Lord, naa ba ka diha? I-save ko be. Kaya wala na ko'y pag-asa. Kung dili. Ug base na uban sa inyo, na-realize sa inyong kasing-kasing na walay pulos, walay meaning akong kinabuhi. Grabe ko ka empty, grabe ko ka lonely. Murag na ako'y gina-look out sa kinabuhi, na murag dili mapuno dinhi sa akong kasing-kasing. Ug diha dayon ka naka-realize na I long, na ako'y desire for God. Uso ka tanan, nagtuo kita na ang Diyos iyahaning gamiton na atong giagian sa hayahay man, sa kalisod man, sa panahon na kalipay man, na naay moabot na punto sa atong kinabuhi na mapukaw kaning pagtinguha na mosunod sa iyaha. Ug dili kani optional. Walay tao na makaingon, musunod ko nimo Diyos, musunod ko nimo Hesukristo, ikaw ang ako ang sundon, kung wala ka naghigugma sa iya. Ingon pa sa 1 Corinto 16, versikulo 22. Matinunglo siya, matinunglo or matungloan ang usa ka tawo nga wala maghigugma sa Ginoo. Dili ka makasunod, dili ka makasimba sa Dios na iyang dawaton. Pwede makamuantog gyapon simbahan. Pwede mangyapon ka na naminaw ka karon. Pwede mangyapon na ikaw usa sa pinaka religyoso na tao
Pero ang imuhang paghigugma sa iyaha, imong kasing-kasing layo kaayo sa iyaha. Kinsa pa mo may makapildi sa mga relihiyoso na pariseyo sa una? Wala. Karon, kung usaman sa makatawag tag almost perfect na mga tawhana, kato sila. Pero unsa may giingon ni Jesus sa ila? Perfect kayo sa pagsimba sa ako sa gawas, sa mga buhat. Pero ang inyong kasing-kasing, wala naghigugma sa ako. Perting layua sa ako. Ug wala gidawat ni Jesus ang ilahang pagsimba. Wala gidawat ni Jesus ang ilahang serbisyo para sa iyaha. Nagsugod kaning pagtawag ni Jesus sa usa kapag tinguha na iyang ihatag sa imuha. Naa ka ba ani? Naa ba sa imong kasing-kasing ang paghigugma kang Hesukristo? Na nakita nimo karon si Hesukristo ang pinaka mahal nimo sa imong kinabuhi. Na tanan ang naa sa imuha, tanan relationship, tanan imong balay, imong trabaho, kani sila, dili ni sila mo even come close sa akong pagmahal sa Diyos. Naa ka ba aning pagmamahal? Kitawag ka, usa ka sa tinawag sa Diyos kung anaa. Pero kung naminaw po ka o makaingon ka, wala man. Wala man. Boring man ang Biblia. Boring man ang pulong sa Diyos. Wala man ko'y higugma kang Jesus. Ako iingon sa imo karon, naa kay relihiyon. Pero wala sa imo ang higugma sa Diyos. Naay invitasyon ang Ginoo sa imuha. Naaga pun say tawag. I-surrender ba nimo ang imuhang uban na mga gimahal sa kinabuhi para imo siyang i-love? That's the gospel. Tagaan ta kanya og invitation. Si Jesus iya kaning ihatag sa tanan na gusto musunod sa iya. Ikaduha sa mga naay buot na musunod kang Jesus. Na gusto mo sunod sa iyahang tawag. Ikaduha is kinahanglan ka magdumili sa imong kagulingon. Yaman ning ingon, if any of you wants to follow me, he must deny himself. Dili ka ni self-control. Dili ka ni murag sama sa usa ka atleta. Nang ingon, ugma na ako'y dula. So kailangan karon or sa usa ka season, kailangan ko mag-training. Dili ko mukaon og kaning makadaot sa akong lawas. Dili sa ako mag soft drinks. Dili ko magkaon og kuan, mga junk foods. Kana siya is tawag na to ana is self-discipline, self-control. Na imong ilimitar nimo imuhang i-enjoy sa kinabuhi, imong ikwaon tungod kay naa ka may goal. Dili ka ni sama sa katao na kailangan ko magbawas. So mag-diet ko. Diet na siya. Na kay gusto buhaton, so i-limit nimo imong self.
Meaning, dili akong balibaran akong kagulingon, na di sa ko mukaon, kining makapatambok sa ako, kay gusto man ko muniwang. Dili kani mao ang pasabot ani. Unsa may pasabot ni Jesus sa, if gusto ka, if na kay balak na mosunod sa ako, kailangan nimo i-deny imong self. Kani siya na idea, na pulong, duharan niya ang kuan ani, ang gamitan ani. Una, is dinhini mo makita sa kani. Let him deny himself. Ug sa ikaduha, makita nimo ug mas matagaan nga idea. Gigamit kani na pulong. Sa katong panahon na si Pedro gipangutana katulo. Nakaila ka kang Jesus? Murag kaila ka kang Jesus Murag kauban ka ni Jesus Nakita ka na mo Unsa may ingon ni Pedro? Wa ko kaila na oy. Wala ko uban-uban na oy. Unsa gibuhat ni Pedro? Iyahang gideny si Jesus. Iyahang gideny na kaila siya ni Jesus. Iyahang gideny na kauban siya ni Jesus. Iyahang gideny na usa siya ka disipulo ni Jesus. Muna karon ang idea, if naa kay balak, if naa kay desire, na gusto nimo sundon si Jesus, kailangan naa kay i-deny. Kailangan naa kay ingnan na, wa ko kailan nimo. Kailangan na kay i-abandon. Na imong biyaan, kinsa man na. Imong kaugalingon. Say, pasabot na. Saan ako pag-deny sa akong kaugalingon? Di ba naaman kay imong kaugulingong pag-una-una? Di ba naman kay imuhang, this is me. Ugali na ako ni. Muni akong pamaagi na maghuna-huna. Muni akong mga gusto, mga desire, mga ambisyon sa kinabuhi. Kabo mo sa ingon Jesus? Gusto ka mo sunod sa ako I-deny nimo imong kagulingon. So, dili lang ni siya diet. Kaya tungod gusto ko muniwang. Dili lang ni siya, di ko mo mag-exercise ko. Ako i-limit ako activity. Sayo ko tulog. Disiplinado akong kinabuhi. Tungod kay kailangan ko mag-compete bilang atleta. Kailangan ko magtuon. Kay gusto ko maging doktor or engineer. So magtuon ko. O dili ko maglakwat sa. Dapat magkuan ko. Dili na siya ingana. Kani siya na klase na denying. Ingnon ni may kagulingon. Gusto ka mahayahay? Gusto ka mo diri sa adto sa simbahan para maminaw sa pulong sa Diyos, magsimba sa Diyos, pero gusto lang ka na serbisyohan ka? Ingnon na mo yung kagulingon, wa ko kailan nimo. Dili ikaw akong paminawon. Maski dili nako na siya ugali na motabang na makigserbisyo sa uban tao, ingnon nako akong kagulingon. Di ko maminaw nimo, akong paminawon si Jesus. What did you do? Imong gideny ang imong gusto. Imong gideny imong ugali. Imong gideny imong natural na pag-una-una o natural na mga reaction. Kung nabikil ka sa katao, o niingon imong ugali, ay dapat balos ka. Tungod, lugi man ka kung wala ka kabalos. Singkahi, sumbaga, unsa may minyo sa aming kagalingon. I-deny ti ka, wa ko kailan mo. Ingon man ang Ginoo na kung naamay mula paro sa akong sa kaaping, akong i-offer akong pikas na aping. So dili ko mo talk back. Kita nimo na naay giabandon, naay gibiyaan nimo,
naa kay gidison, naa kay gibulagan. Og ang imong kani sila is ikaw, imuhang kaugalingon. Ingon pa ni Chesterton, no? Ang usa ka Kristohanon, ang ideal sa usa ka Kristohanon, meaning ang Christian life, walay nagsulod sa Kristohanon na kinabuhi, na naingon, ay, mura ni. Wala may kalinaw, wa may kalipay dinhi na kinabuhi. No. Ang Christian life, sa tanan na mosulod kang Hesukristo, the only reason na muhawa sila, na maingon nila, ay, dili ni para sa ako di ako ni kaya, is tungod, maingon, makita niya na, hala, dili na ako na kaya bayran. So, dili sila musulay. Kay dinhi pa lang, sa gate pa lang, dinhi pa lang sa entrance, nakita nila, perting huuta na dalan, perting nipisa na gate, na ako'y daghan dala, na ako'y bit-bit mga bag na ko, o mga gamit na ko, o mga barkada na ko, mga uyab na ko. Di mi maigo diri. Di na ako kaya sila buyan. Di ko ka suod diha. So the Christian ideal has not been tried tungod kay walay pulos. Pero it has been found difficult. Nayo sa ka-story, nayo sa babae, na-invite siya sa iyang mga friends. Uy, ali, paminaw ra gud ani sa wonderful message about Jesus. Og nisulod ang babae, nadunggan niya ang wonderful na message sa kang Jesus, nakasabot siya. Og sa dihang nasabtan niya, nakita man niya na, wait, you mean to say, if akong isurrender akong kinabuhi kang Jesus, akong undangon ang ako ang gi-enjoy karon sa kalibutan, dili na ko maglaag-laag sa kaning mga lugar na gusto kay nako adtuan, dili na nako sila mabuhat niya akong mga ganahan kayo na buhaton sa kinabuhi. Ug nakita sa katong bayhana, dili na ako ma-deny akong self to enjoy all of these things. Ug niingon siya, di na ako kaya. Ug nihawa siya. Walay makasunod kang Jesus kung taman lang sa nakoy balak, pero dili day kay andam na i-deny nimo imong kagulingon. Ikatulo is kanina kinabuhi na magsunod kang Hesukristo is nagsugod sa pagtinguha. Makita nimo sa iyahang pag-abandon sa iyahang kagulingon. Ug ikatulo, iyahang pas-anon ang iyahang krus. Unsa man ni ang usa sa kanisa na idea, usa ni sa daghan kayo wala lang kasabot. Nangutana ko ba nasa usa ka tawo, unsa may pasabot nimo sa unsa may nasabtan pag i-explain daw sa ako abi kung unsay nasabtan nimo na pick up your cross and follow me. O kanina person ingon siya, oh, cross, di ba bugat? So, nakoy gipas-an na bugat, nakoy gipas-an na burden. So nakadungog na mo sa kanina story na expression, no? Ingnon nimo ang usa ka tawo, bay, nakoy problema, bay. Problema kay balay. Problema kay nakoy kauban na lisod kayo sabton. Nakoy boss, nakoy katrabaho na grabe, bikil me. Ug moingon din siya ani, but this is my cross to bear. So ang idea is
Gipasan nako ni na problema. Kanina burden. Kaning kabugaton na ako'y problema sa akong lawas, na ako'y gibati, na ako'y giagian na kalisod, burden nako ni. Ako ni siyang pasanon para kang Jesus. Dili na siya mao ang pasabot ni Jesus. Dili na siya mao ang pick up your cross and follow me. Unsa man ang cross? Ako wala pa ni nagsulti si Jesus na sa cross siya mamatay. Ingon lang siya, ani na punto pa sa story nila, is muadto ko sa Jerusalem, og didto musafar ko, og didto patyon ko. Wa pa siya naingon sa cross, later on pa. So, pero ang mga nakadungog sa iyaha, iyang mga tinunan, nakasabot sila. Kaya nakit-an naman nila daghan kayo ng mga tao na nagpasan sa ilang krus, padulong sa ilang kamatayan. So kani na pagtawag sa Ginoo, dili kani nagkere ka og burden, nagkere ka, gagantos ka, na naa kay problema na imuhang gidaladala para kang Hesus, dili. Kani siya na pagtawag is ang pagtawag ni siya para sa kamatayan. This is a call na gitawag ka ni Hesus na andam na baka na mamatay or patyon alang sa kaniya. Kita nimo si Hesus, ang cross, literal na pasabot is mamatay siya. Physically. Ang pag-adto niya sa Jerusalem, ilansang siya sa cross, ug diha siya mamatay sa cross. So ang simbolo sa pag-adto or ang meaning sa pag-adto ni Jesus sa Jerusalem is usa siya sa niingon, i-deny na ko akong gusto, i-deny na ko akong self, akong musurrender ko sa will, sa amahan, even to the point na patyon ko. Ang naminaw sa iya ng mga apostles, soon to be apostles, mga disipulo, kasagara sa ila, ang pasabot, literal, patyon sila. Literal, ang cross na ilang pasanon from now on, o gidungagan para sa Lucas, no? Taga-adlaw, pasanon nila ni, is literal, ang ilang kamatayan. So, this is a call to die. To the point of physical, yes. But also, dili lang physical. Kaya kung ang denying yourself is ang negative na aspeto, ang pick up your cross, if nabantayan ninyo, positibo ni siya na aspeto. Buhaton nako ni. Ang denying yourself, balibad. Dili nako ni buhaton. Si pick up your cross, ako ning buhaton. Aksyon ni siya gihapon, pero buhaton siya. So, what does that mean? Kita man tanan karon sa adlaw, dili man ta literally tanan gitawag sa Ginoo na mamatay or patyon para sa gospel, para tungod sa atong pagtuo kang Hesukristo. Dili. Pero kita tanan, gitawag na atong i-pick up ang atong cross. Are you ready to die to yourself? Are you ready to die for Jesus Christ? Unsa may itsura na?
Ingon pa diri, this is a dying to self, na kung gusto ko, na ako'y gusto na ako ang musikat. Ako ang mailado. Kita naman ang namoy, nagstorya-storya mo sa barkada, ug naagi mo ingon, no? Ay, wala ra na sa akong giagian. Ay, naapa ko'y mas nindot ana na storya. Na ay desire ang tanan tao na musikat, muhumot siya, or ang kunon niya ang glory. Unsa may dying to self? Moingon, dili para sa ako kung dili para ni sa imo Lord. Ang dying to self is ang pag-ampo ni Hesukristo, na nag-ampo siya sa Garden of Gethsemane, ug iyang gi-ampo, Lord, kung pwede lang, dili ni siya mahitabo sa ako pero not my will, but your will be done. Dying to self. Kung ikaw, nakabantay ka na kasagara ang problema nato karon, ang atong mga conflicts, atong mga away-away, ang atong mga bikil sa pamilya, sa atong mga kinabuhi, kung usa ka Kristohanon, mabantayan nimo ni. You have been doing a lot more living and not a lot of dying. Wala ka nagatuman sa tawag ni Jesus to die. Ang imong gibuhat is ang imuhang kinabuhi, imuhang insistar. Sa pasabot ani, kung naa kay asawa, unya ni surok sa imong nay buhat yung asawa, nay na store imong asawa na ni surok imong dugo, init kay imong ulo, gusto na kay kamo sulti o na kay buhaton na makabalos na ma-express lang nimo imong kalagot, imo kanina yung ingnon, mamatay, patyon nako na siya. Patyon nako na siya na balak. Ug mugawa sa imong pulong na lang is, dear, sakit na. Sorry. Kung ikaw gisakitan, na feel nimo na lugi ka, ug nisulod sa imong na again, gusto ka mo mubalos. Ang usa ka Kristohanon na nagtinguha, na sundon niya si Jesus, yang ingnan niyang kagulingon, I will die to that. Ingon ka ba? Andam na mga ka, na mamatay ka para kang Jesus. Dagan kita mo ingon, andam ko na maski akong kinabuhi, akong ihatag kang Jesus. So akong pangutana sa imo kung andam naman di ka na imong i-lay down imong life para kang Jesus, nganong dili makaandam mamatay sa imong garbo? Nganong dili makaandam patyon nimo imong selfishness? Nganong di makaandam na patyon nimo ang imuhang balak sa imong mata na mutanaw og mga malaswa na mga butang? Nganong dili man nimo patyon ang kanang kabalo ka, ginabuhat nimo na sala, na nagabreak sa kasing-kasing sa amahan? Ug mo kani ang pasabot na si Hesukristo niingon sa imuha, ug nakadangog ka, come, follow me. If naaman kay desire, come. Pero kailangan i-deny nimo yung self
o kailangan pasano nimo ang imuhang krus taga-adlaw. Andam ka na patyon nimo ang imuhang sala, ang imuhang kaugalingon na mubabag sa imuhang pagsunod kang Kristo. Mga higala, naa ba ni sa imuha karon na mga prutas sa imong kinabuhi? Naa ba ka present ba ni? Ug kano grabe na sa no, kailangan kita mo check sa ato ang kaugalingon. Ug baka pangutana ka ba? Murag permanente na lang man ni. Murag taga-paminaw na lang man ako diri sa sermon dinhi na simbahan. Murag balik-balik man ni na mensahe. Wala na ba'y lain? Sumo na ba ani? Kabaw mo, ang among gibuhat dinhi, nagwali ta bersikulo by bersikulo sugod sa Mateo 5. Nanata karon sa Mateo 16. Usa lang ka libro ang atong giagian. Usa lang ka libro atong giagi tanan bersikulo mo ni ang atong giwali sa inyo ha. So kung makaingon ka, nganong nagbalik-balik man ang topic, nganong gabalik-balik man ang ginastorya, nganong sige lang man mi og check sa among heart, nganong sige lang man mi og grabe man ang imuhang ingon na naay peke, naay tinuod, na dapat maminaw may og tarong kay among dalunggan, basin naminaw pero wala paminaw, ang among pagsabot, wala mi nakasabot, kanong sige man nagbalik-balik. Tungod ang Matthew, ang Biblia, mo man ang iyang ginasulti. Nagsubay raman ta karon. Kanina mensahe dili ni amo ang pulong kung dili ang pulong ni sa Dios. Mo kani ang iyahang paghuna-huna. Mo kani ang iyahang pagtawag sa tanan na may hinaot na tagtagyuha na mosunod sa iyaha. So kung nakay lahi na huna-huna, if nakay lahi na murag foolishness man ni, naay na-remind ka sa somebody, masin na murag sounds familiar na. Ug matanaw ni imong kagulingon, wala na day ka naglahi, wala na ka naglayo kang Pedro. Masin makita ni imong kagulingon, wala na ka naglahi. Or nasama ka sa Pariseo, na murag naa kay relihiyon, expert kay ka, sa daghan ikag nabawlaan, pero murag sa imong sulod, patay. Walay higugma para sa Ginoo. So ang pulong sa Dios karon adlaw, mora ang atong giwali. If nasuko ka, if nakay kasumo ba ani murag reaksyon unsa may ingon ni Jesus. Ang problema dili sa pulong sa Dios. Ang problema wala sa messenger tungod maayo or dili. O perti kada kung kulang namo bilang mensahero ninyo. Pero ingon ni Jesus, ang problema naa sa kasing-kasing sa maminaw sa iyahang pulong. Kung ikaw nakita nimo na wala kini sa pulong sa Dios, ingon siya, dili ikaw disipulo niya. Dili ka i-recognize niya. So grabe ni siya na chance para nimo. Kay naa pa sa imuha karon, gihatagaan pa ka og oportunidad sa Ginoo para maghinulsol sa imuhang pagunahuna, maghinulsol sa imong gipangbati, pangbiyaan nimo ang imong dapat biyaan, undangon nimo imong dapat undangon, ug buhaton nimo ang imong dapat buhaton bilang prutas sa imong pagtuo sa iyaha. Ug kung ikaw
Kung ikaw, nakita nimo na, yes, na ako, anak, gahigugma ko, kang Jesus, siya ang ako ang paglaom, akong Diyos, akong manluluwas. Yes, ako ang gibiyaan, tanan, ako ang gidinay, akong kagulingon, ako na lang giabandon. Yes, ako na kaning gibuhat na nagsunod ako sa iyaha. Andam ko na mamatay ako, ginapatay na ko akong kagulingon every day. Then, the wonderful assurance of Jesus, ingon siya, blessed are you, kay nakadungog ka o nakakita ka. You have heard the gospel o nag-respond ka. Para kani sa ato tanan, unsa man imong response. Mag-ampo kita. Ginoo, dini pa lang kami sa usa ka bersikulo na consume na namo amo ang panahon together. Pero dili pa ni nahuman, Lord. I hope you would allow us that next Sunday madunggan namo ang mga wonderful na mga rason nganong amo ni siyang i-desire. Nganong amo ni siyang buhaton. Ug ampo kami, Lord, na among nakita dinhi is dili ni siya bugat na pasanon na kailangan namo buhaton kundi Lord, nakita namo ikaw sa imong pamaagi, unsa ka kamaayo, sa imong pag-una-huna, sa imong pagplano na si Jesus kailangan muadto sa Jerusalem, kailangan muagi siya og kasakit o kailangan dito sa kamot sa mga tao, patyon siya. Tungod part ni siya sa gospel. Kung wala ang krus, O Lord, kabalumi, wala ang krus ni Jesucristo, kabalumi, O Lord, wala mi napasaylo. Walay kapasayloan sa among mga sala, o wala kami mga pag-asa hantod karon. Tabangi kami na mo surrender sa kaning mga among gihigugma sa kinabuhi na nag-replace sa imuha. Tabangi kami na naami karon na mosunod kami as imo kaming gitawag. Amo kining giampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hello, brothers and sisters in the Lord. Thank you for joining me at the Lord's table. I invite you to come with me and join with me as we celebrate the Lord's Supper this day in accordance to His command for us to do this as often as we can. Let me start with a word of prayer. Let us bow down our heads. Heavenly Father, we thank you for this wonderful opportunity where we can celebrate communion in accordance to your command for all of us. I know, Lord, that we may be on our different houses today, but in spirit, we are one because of the Lord Jesus Christ and His grace and through the blood that He has shed on the cross. We pray that this will be a memorable event for all of us, and may it be glorifying to you all the more. In Jesus' name we pray. Amen and amen. May I request the fathers to please prepare the elements, or the leaders of the house to please prepare the elements. And as I will read to you a verse in Philippians, I hope that we will truly obey the words of the Lord Jesus Christ to remember Him during these times. As you are preparing, let me read this to you. Philippians chapter 2, verse 5 onwards. Have this attitude in yourselves, which was also in Christ Jesus, who although He existed in the form of God,
did not regard equality with God a thing to be grasped, but emptied himself, taking the form of a bondservant, and being made in the likeness of men, being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to the point of death, even death on a cross. For this reason also God highly exalted him and bestowed on him the name which is above every name, so that at the name of Jesus every knee will bow, of those who are in heaven and on earth and under the earth, and that every tongue will confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. The Lord bless His words, and I hope that you are truly reminded of the life and the works of the Lord Jesus Christ as we remember Him in this particular event, the Lord's Supper. I invite all of those who accepted the Lord Jesus Christ genuinely as you surrender your life to Him, having confessed of your sin and repented of your sin, and having placed your faith in the Lord Jesus Christ, to join with me in this taking of the elements in remembering the Lord Jesus Christ. As everyone is ready, let me read to you 1 Corinthians chapter 11. For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the night in which He has bestowed, took bread. And when He had given thanks, He broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Altogether, let us partake of the bread. In the same way, He took the cup also after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me." Altogether, let us partake of this cup. For as often as you eat this bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until He comes. Let us pray. We thank you, Father, for this opportunity to remember your Son, the Lord Jesus Christ. We thank you, Father, for His life, His perfect life. We thank you for His sacrifice on the cross. We thank you for His death on the cross. We thank you, Lord, that on the third day He rose up on high. And now He is seated on the right hand of the Father. And we, your followers, the servants of the living God, await for His second coming, knowing that His words are true, that He will come back. And on that day, Lord, our hope will be assured. And we are all excited, Lord, to meet you on that day. Bless us as we continue to live holy lives while we are waiting patiently for the second coming of the Lord Jesus Christ. We bless you and we thank you. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. God bless you, brothers and sisters.
akong gihangyo ang tanan sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay or asa man sila karon sa pagtindog sa pagtapos nato sa atong serbisyo karong Domingo. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami sa oportunidad karon nga adlaw nga kami makasimba kanimo. Nagapasalamat kami nga luyo Lord sa mga dili maayo nga mahitabo tungod dinhi nga pandemic ka sitwasyon. Salamat nga dili kami lamang palibutan nini nga mga dili maayong balita apan gipalibutan kami sa imong presensya gayud o Dios. Salamat nga ikaw gayud wala makalimot sa imong katawhan Ginoo. Musa among tugyan kanimo ang tanan namong mga panginahanglan karon nga buntag o karong adlaw. Salamat nga ikaw Lord dili magpanuko Lord sa pagtagbo sa mga panginahanglan sa matag usa kanamo. Ug among ipasalamatan ikaw nga dili gyud ikaw makalimot sa imong katawhan Ginoo. Usa ako silang gitugyan ug among gitugyan ang among mga kaugalingon diha kanimo Lord karon ug sa sunod nga mga adlaw. Salamat o Dios. Ug karon ang gugma sa Dios nga Amahan, ang grasya sa Ginoong Jesucristo ug ang pakigdait sa balaang Espiritu magaban unta kanato hangtod sa kahangturan. Amen ug amen. King of all kings, all the universe will sing. Everlasting God, you are wonderful. You are wonderful. King of all kings, all the universe will see. Everlasting God, you are wonderful. You are wonderful. And the shout of the earth will be your praise. God forever and the light unto all will be your wonderful name. For the glory, Lord, is yours. God forever, all the glory, Lord, is yours. Happy Sunday, everyone.